Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Irene. Karong adlaw magkat-on na sab kita. Busa, palihog manindog para sa atong pag-ampo. Langit nung Amahan, salamat sa imong pagkamaayo sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat sa imong gugma ug sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Ikaw magauban sa among klase ug himua kaming mga buutan nga mga bata. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay mga bata, ayaw sa mo panglingkod kay naapatay mo sunod nga kanta. Andam na ba mo mga bata? Sige, manganta na ta kitang tanan. Tubagunta, tubagunta, tubagunta ang pangutana. Unsa ang imong ngalan, imong ngalan, imong ngalan, unsa ang imong ngalan aron ka mailhan. Pila ang imong edad, imong edad, imong edad, pila ang imong edad, iabang ang imong edad. Kano sa kanatawo, natawo, natawo, kano sa kanatawo, nalipanin mo. Tubagunta, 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 tubagunta ang pangutana. Diin ka nagpuyo, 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 diin ka nagpuyo, mamisita minimo. Kinsa ang imong inahan, imong inahan, imong inahan, kinsa ang imong inahan, anda mo atiman. Kinsa ang imong amahan, imong amahan, imong amahan, kinsa ang imong amahan, hastan kakugihan. Tubagunta, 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 tubagunta ang pangutana. Diin ka nagtungha, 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 diin ka nagtungha, ang masa. Asa ka mo bakasyon, mo bakasyon, mo bakasyon, asa ka mo bakasyon, mo larga tapuhon. Hain ba ang maayo, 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 hain ba ang maayo, wala o tuon. Tubagunta, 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 tubagunta ang pangutana. Okay mga bata, daghang salamat sa inyong pagkanta. Palihog manglingkod. Karon mga bata, ang atong leksyon mao ang pangtawo nga pulingan. O ang English niini mao ang personal pronouns. Unsa ang pantawo nga pulingan mga bata? Sige. Ang pantawo nga pulingan mga pulo nga gamiton sa hulip o polis sa ngalan sa tawo. Naatay matang or matang sa pulingan nga panawo. Kini ang unang panawo o sa English mao ni ang first person, ikaduhang panawo o second person, ug ang ikatulong panawo mao ang third person sa English. Okay mga bata, unsa gani ang matang sa pulingan nga panawo? Very good. Ang unang panawo o
o sa English, first person. Ang unang panawo gamitan og ako og kami. Ako. Gamiton kung ang nagsulti mao ang nagbuhat. Pananglitan. Ako kay nagdula og soccer. Ikaduha. Ako kay nagdala og payong. Nakasabot ra ba ta, mga bata? Okay, very good. Musunod na sadta sa kami. Kami, gamiton kung daghan o labaw sa usa ang nagbuhat o nagsulti. Pananglitan, mga bata. Nagsulat o nagbasa kami sa among buluhaton. Kami kay nagdula human sa among klase. So mga bata, nasabtan ra ba ang kami nga gamiton sa daghan o labaw o nagbuhat sa nagsulti? Okay, very good. Sunod, ari na sadta mga bata sa ikaduhang panawo o sa English mao ni ang second person. Ang ikaduhang panawo mao ni gamiton og ikaw og kamo. Unsa gani tong gamiton aning ikaduhang panawo, mga bata? Very good. Ikaw og kamo. Ang ikaw gamiton kung ang nagsulti gasangpit sa usa ka tawo nga kaistorya niya. Pananglitan, mga bata. Ikaw ang akong classmate. Diba ikaw ang akong kadula kaganina? Oh, mga bata, nakasabot ra mo aning ikaw nga gamiton kung ang usa ka tawo nag-istorya niya? Okay, very good, mga bata. Sunod, kamo. Gamiton kung sobra sa usa o daghan ang kaistorya sa nagsulti. Pananglitan, mga bata. Palihog kog basa, Trixie. Very good. Kamo ang akong mga kadula. Kaduha. Palihog kog basa, Gina. Okay. Kamo ang akong mga igsuon. Okay, sunod. Ang ikatulong panawo o sa English mao ni ang third person. Mga bata, ang ikatulong panawo gamitan ni siya og siya og sila. Unsa gani ang gamiton aning ikatulong panawo, mga bata? Very good. Siya. Gamiton kung ang gihulagway isa lamang ka tawo. Pananglitan, mga bata. Palihog kog basa, Jivan. Very good. Siya ang akong ate. Palihog kog basa, John. Okay. Siya ang inilang mga awit sa Davao. Sila. Gamiton kung ang gihulagway duha o daghan. Pananglitan, mga bata. Palihog kog basa, Aish. Okay. Sila ang mananayaw sa Cebu. Kaduha. Sila ang akong mga anak. Very good. Mga bata, palihog ko pagdungan mo og basa ni ining pulong. Very good.
Mga bata, nasabtan ra ba ninyo ang atong leksyon karong adlaw? Very good! Malihog mamalakpak sa atong mga kamot. Mga bata, daghan kaayong salamat sa inyong kooperasyon o partisipasyon karong adlaw sa atong leksyon. Ayaw kamo kalimot sa pag-like, subscribe o hit sa notification bell para sa atong musunod nga leksyon og atong kat-unon. Daghang salamat pag-usab mga bata. God bless us all. Bye!